karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Lula's boy. Imo sing gisultihan? Na, wala gin ako tuyo adyo. Unya, niyon sa mas Mateo. Misa ka ang BP. Gitabang pa siya sa mga doktor. Ay, kinuha ko. Mateo! Mateo! Oh, Jo! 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 Oh my God! Naunsa naman eh. Misa mo tamin kadako ang ako problema. Oh my goodness! Nagpakabana naman unta ko. Mitapang ka naman unta ko. Naunsa naman nakasa na mahinog ko. Hindi na ako palabot ini oy. Gikan sila sa kwarto ni Mateo. Doc, excuse me. Ma'am? Kumusta ng pasyente, Doc? Stable siya for now, ma'am. Pero amo siyang i-monitor every now and then. Di kaya lang yun nga ma-stress siya, ma'am. Okay, Doc. Salamat, Doc. Okay? Okay lang ta siya, hindi kakita na ako. Jo, Okay na ka? si Lola. Sorry, ha. Wati ka sulti. Okay na. Kasabot ako. Pero naunsa man day siya, ha? Kumusta naman siya? Okay na siya. Pwede na siyang ma-discharge ugma kung wala problema. Gusto ko makakita niya. Di ko makabanti kung di ko makakita niya, Jo. Sige, sige. Mangutan ako sa doktor kon. Pwede ba si Muanini mo? Si Mon. Si Mon na lang di akong pamalihugon. Naaraman to si Slabi. Ay, kadyo ta. Akong tawagan. Pastilan, Ginoo. Gitago-tago pa ning mga butangan niya mahibawan raman di ay gihapon. Sigurado nga okay na ka, Lola, ha? Ay, okay pa, Kus. All right, oy. Ikaw hinoon, pag-amping in town. Kay okay na ka. Okay na ko, Lola. At least, nakakita na gid ko nimo face to face. Nga naman mong duha. Hilomon lagi kaayo mo. Oh. Nagilty na sila, Lola. Kaning sorry bitaw gid kayo bro, pero kining wa man gid taw ko utang tuyo oy. Nag-joke ra ko, bro. Nakasabot na gid ko. Kay bawo sa ko sa imong gihimong effort karon panahon na. Basta ha. Ya salamat kay bro. Kahilak ko minuwan eh. Ilak lang. Dili lang na ta Ilak lang, magisgot, ana. Di na lang ta magisgot, ana. Bayal pahilak ko magid ko. Paghilom kuno diha mon. Okay, Ang ato karong tagaan o pagtagad mao ang pagpakaayo. Labi ka na, Mateo. Magpakaayo og dali aron lig-unta nga musong sa gubat pohon. Gubat? Gubat? Inyo kontaktakon sa board tungod lang sa mga personal nga issues? How dare you! Nalimot mo? Pila ka milyon ang akong nasud sa panudlanan ining kumpanya, ha? And what about my family shares? Inyo na lang ibaliwa? No! Dili ko ninyo mataktak basta-basta lang! Chisa. Sorry to interrupt. Sorry ha. Pero try to check your family shares. Kung na pa ba? O sa imong ipasabot, ha? I-check lang. I-open lang imong laptop. Open! Saman. Oh no! No! Oh, sa'yo No! I don't believe this! Ngano ko ni? Ha? Dili ni tinuod! Oh, wa pa ka ma-enforce mong daddy nga iya na nga gibaligyan ni Mateo ang inyong mga shares. Oh,
No, no. Yes. No, dili ni pwede. Dili ni tinuod. Kung dili ka mo tuo, tawag yung imong daddy karon dayon. Ha? Oh. Oho? Oh, siya na tingali na. Tubag ka na yun. Hello, Dad? Aw, nagguhayal doy. Gitabangan na lang ko tao siya pugong kay hasta ang mga laptop sa ubang board members, iyan namang giapil og panglabay. Magpasalamat siya nga ako rang gipalit ang ilang shares. Ugwanan ako siya gipasagaan og kaso. Naikog lang ko sa iyang daddy. Oh, mao jud. Swerte na kasi ana. At least, wala siya sa kumpanya. O makapahuway na taniya. Labaw na ikaw, bro. Mao yun. Pero doon nagyapoy pila ka buok nga kuan. May simpatiya niya. Sayang ko ng abilidad ni Gisa. Sayang ko no ang mga transactions nga iyang ma-close deal. Bisan bilyones pa iyang mapasod sa panudlanan sa kumpanya. Mm. Dili na maka-compensate sa damages nga iyang nahimo nako ug sa akong pamilya, bro. Mao jud. Angin pagani ko. Aha. How dare you, Mateo? Gisa, Buhi ko. Gisa. Buhi ko, Gisa, Juan, Gisa. buhi ko. Okay, buhi anti ka. Aron may buhato na sa ka. Di mao? Ha? Out! Gawas! Mateo! Hayop ka? Naipaw ka ba? Nga gi-atake si Daddy ug tuwa ka ron sa ospital? Oh. Thanks for the info. Hayop ka! Gisa, Gisa, igo na. Hayop! Nurse! Panawag og security, nurse! Pagawasan ni babayhana o ayaw na gipasudla pa. Diri. Buhi ko ninyo, mga animal! Buhi ko ninyo! Buhi ko! Pulis na. Panawag na lang og pulis. Seriya putahan, bro. Huh, Ilak. okay. Ya. Okay na ka? Okay na. Buang-buang na tong bayhana eh. Kuyog ito dito, bro. Ipablatter. Unya ikaw. Sa madinitabo. Ngano na may mga pulis? Mga bullshit mo! Si Jessa? Siya nang gida sa mga pulis paingon sa patrol car. Buhi ko ninyo! Kikan ka siya ni Mateo. Bullshit! Diyos ko! Unsa naman si kinitabo ni Mateo? Oh! Jo, Man! Tining, ato si Mateo. Mukuyo ko sa mga pulis, ha? Pag-istorya niya, pag-istorya mo niya, mag-istorya niya. Dali ko, sige, bye. Balik ako. Sa mga dinitabo? Unsa na sa nagibuhat atong Jessa? Hey, nga nang nihilag mga. Okay naman ko. Huwag ka mo tuo sa gisulti ni Sanars. Nito, man. Oo niya. Nga naman ka. Nakuyawan magugug maayo, Mateo. Abi na kung naunsa na sad ka. Okay na ko. Ayaw na ka worry. Di lagi ko ma-okay kon. Kung magpalayo na ka na ako. Oh. Pero kung naara ka, bisan pila ba ka Jess ang mo-attack na ako. Okay na kid ko, Chok. Ikaw ba? Tinuod bitaw. Honest. Sorry ha. Para unsa man ang surya. Kunwa pala unta ko mangluod. Dili gyud ta ni mahitabot na yan. Ayaw ba sulang yung magkagaling? Tinuod man. Nakasama gyud ko nimo. Okay. Kung nakasa ka, dapat doon na kayo buhaton. Maubitaw. Tag-sorry na bitaw ko. Di mo na ikaw ang sorry. Ha? Kisi ko. Ha? Sa aping naman. Oh, pero Di ka gusto sa aping? Sige, pwede rasad sa lips. Mateo ha. Di na sincere mo papangay sorry. Sige na.
Thank you. Okay ra bitaw ka. Okay na lagi. Nakakita ka ganina. Ikuhan kong BP sa nurse o normal ra. Right? Ang ako lang ba? Nagduda ka? So ayan ba na to? Unsa? Mateo, ikaw ha? Bisag ni ako sa ospital, nagura mo na gyapon ka ana. Pagtarong mo eh. So ayan na to, pagwag balik kong BP ba? Oh, Saan na mo pagtuko? Mahal ha? Ikaw na doon na ilaing gihuna-huna ha? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!